So mo ni mga higala usa ka asawa nga nagpabirada sa iyang bana human sa iyang pag-anak tulo pa ka adlaw. So mo uni matud pa sa mga silingan nga nabughat daw mga higala. So ato karon nga makuha ang kinatibuk-an nga impormasyon ini kalabot ni ini nga among hitabo dinhi ka nga kasamang Michelle. So ato karon maistorya diri si kasamang Michelle. So maayo nga adlaw nimo kasamang Michelle. May adlaw po sir. Unsa man nga mga impormasyon nga imo nakuha kabahin sa mga silingan kalabot ni ning giingon nga usa ka asawa matud pa nga nagpabirada daw sa bana nga tulo pa ka adlaw gikan ng anak mo nang nabughat. Yes, so unsa ka tinuod ni? Base sa akong nakuha nga impormasyon sir kato daw maong babae kay ulian yang bana sir kay mga binulan or tinuig sir. Unsa man to wala ka lahutay wa kag banta ang bana nga ipaabot na lagi sa kabulan gikan sa pag-anak ay ha ang kanang gitawag nga ugay-ugay o unsa baka na nga kalingawan sa kaminion. Murag wala gid siya kaagwanta sir kay nakahanyo man gid siya bisag tulo pa ka adlaw gikan sa pagpanganak sa iyang asawa sir. Wa gid siya kalahutay mo to nga hanyo gid siya sa iyang asawa ug mao nang resulta karon nga na bugat na nun iyang asawa gikan sa pagpanganak 3 days pa gid siya pwede sir. Sus mo lagi ni. So unsa may mga tambag po nimo sa mga bana nga maglisod pagpugong unya nakabalo sila nga posible nga dunay dili maayo nga epekto sa ilang asawa unya mahitabo ang inani unsay matambag nimo para nga malikayan ug di na mausab ang inani panghitabo madam. Ang matambag lang nako sa mga laki nga pugna lang lalayang kaugalingon sir sama ay nagtumanggod depende man gud na sa sitwasyon sama agto bago pa manggod nang anak kay asawa di pa gid siya pwede sir dapat gikuan lang gid to niya gipugnan niya dili niya ang asawa sa iya pa man gid siya pwede gid sir bisag asa nga pan karon di pa gid siya pwede sir. So sato pa ang usa nga imong mahatag ani nga mga moralison nga mupugong gid ang bana. So kanang mga kuan ma'am isa ka semana, duha ka semana, tulo ka semana so dili pa gid na pwede di ay. Base sa ako sir sa siguro sa uban sa ako lang experience mga gikan pagpanganak nimo gid sir month or kapin sa bulan dili gid na pwedeng mga weeks pa 2 weeks or 3 weeks di pa gid na siya pwede sir mga months pa gid na sa sir pataas di gid pwede nga. So ay lugar kung murag makondisyon na ang nanganak. Yes, so kung isa ka bulan pataas ay pa makondisyon yes, so tuig ba ka so ay na lang. Ay pa gid sir. Okay so sato pa kanang buti pasabot nga ang bisan unsa nga buhat sa sama niini himuon sa pamaagi nga kanang gitawag og luwas nga likay ug layo sa peligro. Yes sir. Sige unsa pa ba imong dugang maistorya nimo or unsa pa ba imong matambag o naaba or wala na ba unsa man gyud? Ako masulti sa mga lalaki na kung dili pa ganing kondisyon iyong asawa ayaw sa ninyo irespeto ninyo iyang katungod. Ayaw niyo pugsa irespeto kung unsa ang ilang kanang kuno sa ilang lawas sa iba kondisyon ba sir or dili. Okay. Sige, so wala na ba ilain ni mo maistorya madugang matambag? Sige. So salamat kaayo kasamang Michelle diri sa Labaon TV og mayong adlaw. Hello po sir.